Kapila na nagbalik-balik si Mayor Piñas sa iyahang serbisyo, wag yun niya na nabuhat. Muna di ka mo kalimtan ginamo sir, iyang pagkuan ginamo. So dako jud kayo ning kausaban sa inyo. Sa mga nga taga diri kana gimi nga dunog patay na gining kuan gid kay ay gid siya gid. Oh, nakita ginamo nga tinudanay gid nga pag serbisyo gid. Oo. Liman kaning dalana inig magulan, kumusta man din eh? Ay mo agi mi diri makarang-karang mo kuan kay pati milisuran nito sunahan gid sir. Oh, mura mo gid sapa. Pagkakaroon pagitaw ni Liyok, mula dako gid pasalamat yung Mayor gyud. Arling Gonzales. Unsay imong ikastorya nga finally sigintuhon na gyud ninyong dalan. Salamat jud mi kay lisod kayo kanang mag-ulan. Kadangog kayo kasagaran jud mga motor madisgrasya. Nanay mga aksidente diri diri. Oh, naana oy. Asa man daw kutob ang simintuhon ani? Dito jud rublihan. Nababuan jud ana. Kinababuan. O dito gikan sa tulay. Tulay. Okay. Salamat jud Mayor. Unta ato pa yung panaon. Unsay panaon? Patason pa jud ato patas. Ang iya serbisyo. Serbisyo. Okay, sige. Serbisyo patas. Ikaw te, unsay may istorya kang mayor nga simintuhon man inyong dalan? Daghan kayong salamat sir. Saka dakong tabang ni sa inyo ha. Dako di ko pasalamat sa inyo ho. O labi na kang Mayor Kagas. Dako among pagpasalamat sa mga sistema sa mga nagdumala sa atong syudad nga gitagaan ning maing dalan. Nga dili na may mga tikalbong niya. Ana na tikalbong day dire? Dili lang kay daghan ang disgrasya dire sa babaw. Babaw pa. Ang motor ato sa semana ako diha tikang kang uda mo na akong kuan. Samad ka. Balik ang diha sa rekarga. Oo. Kasabal murag masalamat ya magapadayon sir ang mga sistema project. So makatabang-tabang gid ni sa inyo, dako tabang ni sa inyo sir. Okay. Salamat. Ikaw, Rod? Sa Na abot na gid ang mga panganday gid diri nga masiminto gid mo kan. Sa sukad na sukad karon pag gini na lihok gyud. Sa sige na mo hingi sa mga barangay official karon pag gini na lihok ni Mayor. Dako kini pasalamat ni namo. Di ginamo kalimtan mo diri nga taga Roblihan. So, Salamat kami ni Mayor gyud. sa to padugay na gyud ninyo nigi pangandoy. Padugay nagikini gid sir. Pila na ka mga administrasyon. Kapila na nagbalik-balik si Piñas, wag yun na nabuhat. Ha? Kapila na nagbalik-balik si Mayor Piñas sa sir ba? iyahang serbisyo, wag yun niya na nabuhat. Muna di ka mo kalimtan ginamo sir, iyang pagkuan ginamo. So dako jud kayo ning kausaban sa Sa inyo. mga nga taga diri kana gimi nga dunog patay na gining kuan gid kay ay gid siya gid. Oh, nakita Liman ginamo po nga kaning tinudanay dalana. gid nga pag serbisyo gid. Oo. Liman kaning dalana inig magulan, kumusta man din eh? Ay mo agi mi diri makarang-karang mo kuan kay pati milisuran nito sunahan gid sir. Oh, mura mo gid sapa. Pagkakaroon pagitaw ni Liyok, mula dako gid pasalamat yung Mayor gid. Mayor, salamat kay Mayor sa mga pagtabang diri. Ako di na mo kalimutan gid Mayor. Kini boyo? Mga lubi. O dako kay silang bayad ani tungod sa kalubaong sa pangit sa dalan. Abot na dito ang dalan. Oh. Gamay na ilahang hauling. Kita man nato nga kining dala na padulong man ni siya sa Sitio Kamalig. So kini sa at least mura katunga lang ang nakuha nato, pero diri nagaagi ang mga produkto gikan sa bukid. So karon kung konkreto na gid ning mao nga dalan, sumurag dool-dool na lang ang mga sakyanan padulong na sa taas. So murag dako ay tabang sa mga mag-uuma din dapita. Labi na gyud kay napo diri nabutang atong detachment sa taas, nga ato ang 39 AB. So na diri sa taas, so sa pamaagi nga accessible na sila magbalik-balik. Kami adto unang-una ang hauling gyud kay dako man kay diri og bayad. 5 katag piso ang karyada kada kilo. So karon maduol-duol na ang kalsada dito. So maminus-minusan jud og gamay. So pabor gihapon sa mga mag-uuma nato dinhing dapita sa Goma. Sa ngalan sa Barangay Goma Tribal Council as a representative dinhi sa pag-attend sa groundbreaking sa atong project sa City Government of Digos. Dako kayo tagpasalamat no. Actually ang Barangay Goma Tribal Council mapasalamaton kaayo niini og ang ato ang Unified Bagobo Tagabawa Tribe dinhi sa Barangay Goma. Mapasalamaton po og labaw sa tanan ang katawhan sa Barangay Goma mapasalamaton ni ini nga project tungod sa kapugihan ba nga itagaan jud og panlantaw sa City Government of Digos labaw sa tanan sa ato ang City Mayor Honorable Joseph Cagas. Salamat kay ini nga project tungod dako kay ni siya epekto sir. Ang epekto ani
sa pipila ka katuigan ang mga tao dinhi nang ginahanglan jud og dalan kay daghan naging mga aksidente kay pasaka man gud nga dalan. Ya lisod sa sakyanan daghan ang mga aksidente. So niini dako kaayo ning impact para sa tao ug mapasalamaton kay sila 100% ile kay like anisa naman jud ni karon ang mga produkto diri sa basketball court makita man jud ninyo gikabayo lang ni siya. So karon kay na naman nga programa 100% kayo lang papasalamaton